Natumbang usa ka traffic light sa intersection sa Mantawi City. Human nadasmagan sa pampublikong sakyanan. Ang insidente nakuhaan pa sa CCTV. Ang report ni Nico Serino. Kuha kini sa UN Avenue sa Mandaue City. Mabantayan kalit lang midasmag sa poste sa traffic light ang usa ka modern jeep. Gikan sa Lapu-Lapu City ug padung sa Mandaue, kundi mabantayan nga daw ni Sarasay una ang jeepney. Maayo na lang sab, nakalihay ang usa ka babay nga nagpondo sa Center Island. Nahitabo dihang nag-uwan-uwan usab. Posible ang dahon nga daan o ang kuan. Gabihin na biya to basin giduka tingali ang driver. Kana ay murag na nakuan man to murag ni swerve ba ang sakyanan. Gikatakdang patubagon sa danyos ang driver sa jeepney. Gi-impound una ang yang unit o gihold ang lisensya. Nakig-alayo na usab ang team sa provider sa traffic light system aron mapaayo kini gilayon. Auhag ni Rituya sa mga nagmaneho. Basta-basta nga uwan-uwan ang kondisyon sa weather. Kuan lang hinay lang gyud og padagan kay magmatngon lang sa kanang kuan ba kanang pagmatngon lang yun nga dili abot sa ingon ana nga sitwasyon kay delikado kayo. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.